Mawa ko matubang sa kamera. Mawa ko kay bisig tamadon ra ko nga na anja na ako'y insecurity. Mawa ko mag-istorya tungod sa hangipon. Hi guys! Mayong gabi eh. Good evening. Sa Tagalog, magandang gabi. This is me again, Alex, for tonight's video kasi gabi na. Kung anday, ganihan na yung buntag, waday ko naka-video kay among silingan diri na may nagtrabaho sa atop. Dahil rajud sa among kusina, nagsige sila patugtog. Nga karon nahadlot ko kay kanang basig allow tagahang channel kay malagi daghang malaging bawal si YouTube, bawal na ay mahagip nga mga kanta. So karon kuan mahala mang i-share ninyo guys ba nga kuan i-share og magpasalamat dai pug ko sa kanang tanan nga ning tan-aw sa mga videos og tanan nga ning subscribe sa mga og sa tanan nga ning subscribe nako. Nya dako ko pasalamat kay gahapon gabi nakadawat ko email na gikan sa YouTube na bla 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 kuan gipahibaw ko nga kuan na monetize na kuno ko. Pero dias nga niaging adlaw da ko yung unang na-receive pod nga email nga kuan kanay pwede na kuno ko mag-apply kay nang na-reach ang requirements ni YouTube 4,000 watts hour o 1,000 subscriber. Sobrang maglagang subscribers guys sa niabot ng 2,000. Nja agang watts hour na laman may dugay mo nang naabot kong 2,000 subscribers pero ang watts hour pa kaabot. So just siguro nga tulo na kadlaw nakalabay nga na-reach to na hang 4,000 watts hour. Nja mo na guys hara ning istorya ba nga di day basa-basa gadyo di ay mo sud kada ning kuan pagbablog kay kuan ang naghanag bawal si kanang YouTube kaya ako asang basis hang na experience abi ko gikulbaan ko abi ko og kanang di jud ko ma-approve kay na ako'y strike pag na kuyawan ko guys kay des atlan pag December 25 nakadawat kog email nga kuan copyright kuno ko kuan na kalagay nakabutang dito nga kuan na nakoy strike 1 kasi ang giko ang YouTube gihatag nga kuan kung maka-strike kag katulo ang imong channel magubaan na ma-disable imong kuan channel mo tong kulbaan ko ibi kog sayang abi jud ko kanang wala ko'y chance nga kanang ma-monetize kay nalagi ko'y nahimong sala kay katong sa una day aning istorya sa una day guys sa katong dihan ako'y channel kanilagi ignorante ta nagtry ko kuan kanang upload na-uploadan dito kuan na-upload reuse na ba kanang harapong gi-upload re-upload ko kanang gikan pus mga YouTube basta re-upload ang tawag na nga harapong gi kuan so mao to nja kumpiyansa ra pug ko ba kay sa una wa man to dapat day sa mga bago pa ko ning sugod sa vlog ha day itong dapat gi-erase nja wa man nag-erase mao tong gipadadhan ko day nag-email nga kuan na strike ko kay copyrighted lagi so mao to anja
kanang sahang kakul ba abi jud ko di ko ma-monetize, pero pasalamat giday ko sa tanan nga ning tan-aw sa mga videos bisan pag uban kami magwa ko ng kwenta. Pero pasalamat gihapon ko kay bisag may guway kwenta ang mga videos way lami ana. Pasalamat gihapon ko kay namay dyan yung tan-aw. Nja kanang pasalamat po ko sa mga ning subscribes kay tao mo na yabot ko og 2,000 subscribers karon nga nadam ha. Nja ara pang lipadan ha guys, kay matud pa sang manghod basin ko no makatabang ko na makakita na ko no pukog mamiso puhon basig makakita na ko no pukog mamiso mo nang hadyang paningkamutan guys nga maka-upload jud ko kada adlaw. Pero agang problema lagi dari guys kay sahang trabahoan ang mga silingan mga sabaan ninja mahadlik lagi ko kay naarab ako yung mga ubang mga videos nga kuan di mabutang ads kay nabutang ineligible daw ninja kanang nay mahagip nga matugtog butangan og kuan copyrighted nga manaybing na lamang ko guys ug magabi nga nang hilom na lamang ko mag kuan upload ngani ninja grabe jud. Salamat gud ko sa tanan-tanan nga ning subscribe ug ning tanaw sa hang mga videos. Pero di man po ko makaingon nga hang mga videos nga gihimo des mga previous nga videos way mga hinungdan kay kuan man to. Kasagaran dadto guys labi na katong pagsugod jud sa kanang nay pandemic kaghang gipang content adto yung katong mga luto-luto. Siguro na jud ko rin makuha didto nga kuan pagtulunan or napoy may makuha nga idea sa hang luto-luto bisag di ko expert sa pagluto. Siguro napod may makuha nga gamay. Di siguro pug kumingan nga gahang content way ayo. Sa uban makaingon nga di nila ma-appreciate ang video, makaingon sila nga way ayo way lami, pero ang uban kay di man pares-pares ang kanang mga hunahuna bitaw sa mga tao. Naara na ninjo, basta ako magpasalamat jud ko ninjo tanan-tanan nga di man jud nila maabot na ho kaning ma-monetize ko kung dili tungod ninjo, dili tungod sa inyong suporta. Ninja kananay tungod po sang manghod siguro rami da kog pasalamat kay si Jabaji na mugus na si Jay ngingon nga pagsugod ni Jag vlog sa una diyan akong giingnan nga nang di man ka mag-vlog pag-vlog kanang i-vlog ng imong mga daily routine, may mga binubuhat nga na. Nja mao tong sa pagtinudjud guys si Jagaji nagbuhat sang channel. Nja pasalamat lagi ko nga kuan di pa jud tungod ni di man jud ko mo vlog kay manghiwawon ko. Nja maawa ko matubang sa kamera, maawa ko kay bisig tamadyon ra ko nga na. Nja na ako'y insecurity, mauwaw ko mag-istorya tungod sa hangipon nga nagbaling sungag. Manang isa dyan ka uwawa na nga mauwaw ko mag-istorya kay tungod lagi sa hangipon nga arang maut ka. Pero bisag arang maut sang ngipon guys, sabi dyan ko kanang di na mahimo lagi nga mag-istorya sa atubangan sa kamera, pero nahimo ra man day pod na ho. Bisagin ko arang nilara. Nga. Arang salamata ga jud ninyo guys. Arang salamata jud ninyo. Pasalamat jud ko. Manihang content karon ni istorya ra kay marag arang lipadan ha ba nga na monetize kung ako nagdahom. Nga. Basta sa matang video guys, maro to ang gi-share. Daghang salamat ninyong tanan. Way kabutangan sang kalipay nga sa inyong pagsuportan tanaw sa mga videos nga na. Jadi na natas maro to ang gi-share ba. Kay gabi na anja. Bye-bye.